Hello everyone, welcome back to atong YouTube channel and welcome sa atong mga new listeners. Excited na ba mo sa atong mga bagong episode o bagong drama? Yes, na ating mga bagong drama Bisaya. Mag-subscribe na mo sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya and hit the notification bell aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And sa mga nag-atang sa atong mga new episode, mao niya ang sumpay sa atong drama. Makunsing, ngano? May anunsyo na ang kadaghanan sa kabinete ni Marcos. May anunsyo sila nga sila ilang nang biyaan si Marcos ug motibo na sila sa people power sa EDSA. Ha? Unsa? Sa ato pa. Vicky, unsa na igiingon ako ninyo? At least kung manaog siya sa Malacanang, wala diktador ang Pilipinas. Wa pa mo layas, Goryo. Ang mga cabinet members pa mo may anunsyo nga may biya na sila ni Marcos ug miipon sa people power. Pero bisag manaog na siya sa Malacanang, magpabilin gahapon ang mga samad uwat sa iyang pagkadiktador ngadto sa kinabuhi sa katawhan. Angay niya, sunugon siya sa Celia Electrica o i-firing squad. Jolie! Jolie! Abi na kung natuog ka pa. Naginis naman lagi. Ato ko sa kampo. Dili ang ngayon pasagdan ako nga kumakauban ito. Mukuyog ko. Tubaga itong telepono. Tubaga itong telepono! Honey. Hello? Nag-ilis na siya. Muana na siya sa kampo. Isa ba na? Ha? Unsa? Panuwain pangutanon. Kinsa na? Magigsulti din mo si Colonel Ancahas? Ambe, Oo. Colonel. Ha? Unsa to? Okay. Okay, Colonel. Naanak ko pa noon. Bye. Honey? Kinig yung radyo mo na kaingon. Milusot yun ang laing balita nga daghana sa cabinet members ang bibiya ni Marcos. Ares. Piskot niyo. Kumusta? Tuwa na mo'y gana? Tuwagtan ka na mo gana? Ipataas ang kamot ni atong waray gana aning piskot nga sitwasyon. Ipataas ang kamot! Good. Kay may gana pa dahil gihapon mo. Kining mga istasyonan sa mga radyo mo'y nakaingon. Labi na ka ng Radio Veritas sa Manila o ka ng istasyonan sa mga kaparian o ka ng DYHP. May hook up sila sa Radio Veritas o sa Radio Bandido. Mauni na kaingon nga nung naukay ang mga tao. Og nagtuo na nga pila na lang ka mga gutlo, nagtuo sila nga manaog na si Marcos sa Malacanang. Pero no, dako silang sayop. Kay bisag unsaon dili gyud kana buhaton sa mahal natong presidente o dili sa mahitabo nga muluwat siya sa pagka-presidente. Kay bisag magkinaunsa pa ni paghihapon kita nga misubay. Eskolar, dili ka nako. Gonzales, ikaw ang team leader nga mo occupy. Occupy, ha? Inyong okupahon ang istasyonan sa mga pare. Sergeant Des Castro, ikaw may team leader aron bantayan ang bumbo. O ikaw, Master Sergeant Ernesto Martin.
Ngilngiga gining sarinduha eh. Ikaw mo'y team leader. Aron okupahon ang DYHP. Kini ko bang mga estasyonan nga gipangsirhanan nato ni? Mao nga mabantayan dayon nato kung kinsa katong tuadapig sa oposisyon? Mamatud-an gani ninyo nga ang maong istasyonan tuamidapig sa oposisyon ipadlak na yon. Kung kinsay magsupak-supak o busugol, nara ninyo, kung unsao ninyo. Inyo bang i-staki na yun? O buhato ninyo ang sobra pa sa stakin? Nagkasabot na mo. Unsay bote pasabot sa akong gisulti ka ninyo? Pahiluma ninyo. Pahiluma sa tayon. Are you serious, sir? I am serious. And I mean it. Gentlemen, Yes, sir. Pabilin, Ernesto. Hastasan ko, sir. Layas. Daan. Pigil lagi ko. Una ko na by Sarge. Ayan. Ayan. Naibaw ko. Doon na kay bote sulti ka na ako. Doon na. Pero wag gyud hinungdan nga maanin akong tubag ka nimo, sir. Useless lang gihapon kung musulti o mangutana pa ko. There you are, boy. Sud sa taod-taod ng mga panahon, wa na gyud ko makapati sa imong tingog. Pero karon may tingog na gyud ka, nga may dapang sarcastic. Ngano migimo na ba ang imong pagtuo? Nga malumpag na kining gobyerno, ha? Permission to leave, sir. You stand attention! Captain Mune! Master Sergeant Mati! Nakisulti pa ko rin mo. Nagsalig ka na, no? Nagtuo na mo. Nga mados mo na rin gobyerno. Huh. Nagtuo mo mada si Marcos ang mga buang-buang nga nagtapok na karon sa EDSA? Nagtuo na ka, no? Nagtuo ka na, no? Nagtuo ka na, no? Tingog! Ay kung kagut-kagutis ngipon mo! Permission to leave, sir. Huwag ka magiging pati ang kadlok na ko. Ha? Ning? Huwag ba yun mo kitpit? Bisag kamay lang ang imong atay. Sa kahadlok ka rin ako! Permission to leave, sir. Not yet. Permission to leave, Colonel Dennis Trinidad, sir. Kung sa may gusto ni mo buhaton ako, aron bation kagkadlok ka na ko. Tungod kay wa ka may baong ganong kalit kakayong gibatig kapungot ka rin ako. Pero buhaton ako ni, aron ka yun matagbaw. Luhod ko si mga tubangan. Kibati na kong kahadlok ni mo, sir. Kibati kong kahadlok ni mo. Barong, O gibati kong kaluoy ni mo. Permission to leave, Colonel Dennis Trinidad, sir. oh. Oh. Good luck. Amping. Oo. Ikaw sa... Amping.
Ay mo buhat ron, Bay Sarge. Kinsa to'y station manager in Isdoes, Figurio. Si Engineer Pete Mendez, Bay Sarge. Pagkigsultihan ko siya. Gikinahalan ng courtesy call ngadto sa station manager. Sige din mo subos, sige mo. Oh, kanit, Bay Sarge. Ha? Nailahan na kanilang Ranel Villa. John Calso ni Francis Paris. Francis Oblion. Na PC na ka. May lain pa batang duha nga kakubiran, wa na. Sige lang kung mailan ko. Makigsulti na sab ko nila. Sa may naana. Giarin ako. Kika nung tunugilak si Ernig. Maila kayo. Greg, Oh, Dumin. Greg. Military ka day? Oh, Dumin. Military ko. Sorry kayo. Makasako ni mo. Wa ko mong pailang yung ani ko. Usa may purpose di mo. Nga wa ka magpailan ako na intel ka day. Dagang mahinong dado. Sundaw ko kinalang buhato na mo ingon ito. Naibaw kong kasabot ka. Kamong, Tungod lagi sa mga sinuwat itong mga balita. nag-unas sa listahan si Denita. Ikadua si Francis Abilion. Ikatulo, si Ranel Villa. Pero limpyo mo para na mo do. Limpyo mo. Umayo nang may bahusad mo nga. Lahi mi sa uban. Lahi mi sa ubang mga pisido. Kung mao na, makasalig mi sa klase ng mga military. Pero, unsaon man dayang uban. Under surveillance gyapon mi do. Rick, naibawi na. Tingali, was na matagbaw ninyo nga may unang naniidam. Doon kinakaduong mi istorya. Nga napagyapon mi sa listahan nga napuno. Labi na kung klaro yung mulampo si Marcos ng iya karong pagpalikas ni Cory. Dumin, Pero, di sila makadakop ng buhay ni Francis Abilion. ibot mo ipasabot ha? Basta, di gilmi mong padakop nila. Dili yun. Magkurbentado si Marcos kung mulampos muda og siya ni katapusan niya para buhiyon ka niya katong nakigbatok niya. And there you have it, everyone. Thank you for listening for today's episode. Stay tuned for our next episode. Bye bye.